Gaya po kay sa bus. Ay guys, for today's video, magsakay dito og bus. Ikaw ba magsakay po kag bus? Oo, nagulat ko sa bus. Vlogger ka, vlogger? Oo, nag-video kay corona. Dagana kay mong vlogger ba? Daghan na jud. So karon guys, naghulat kami sa bus karon na isa po rin naghulat pod. So karon Dala na ng guys, baso? ay nana. Mag-unya na po ko mag-video guys. Bye-bye. Busing asa ka, boss? Dito ra ko sa unahan, boss. Ay guys, so karon si Busing diharde siya sa unahan. Nag-vlog-vlog po ka, boss. O nag-vlog ko. So diharde siya sa unahan si Busing guys. Pakita Busing. Diri na punta sa unahan maghatag og ticket. Matay driver, imong konduktor ba kay vlogger mo nito day? Ako di ay vlogger man pud ko. Ikaw pod? Sorry. Oh, nag-vlog masagod ko. Unsa man mo pag vlog-vlog na nag-drive man ka? Butang naman ako cellphone desto bangon tanawa, natawa cellphone. Ah. So karon guys, nagdaga na ang bus, tanawa ang bintana dapit lindot kang view dere oh. Boss, una sa sigurong drive boss kay delikado mo ang dalan ba? Dili dong naanad ako ani dong. Silsi lang kadiya. Dire guys ang tawa niyo dire na pita. Asa naman tane? At tanawa lagi asa. Nagbong ito sa pangpang ang bus ba? Hama tong driver? Ikaw ba? Unahan pa mo gunin ng vlog-vlog sa mag-drive good? Wag dito mabantayan ba? Asa na ta karon? Puro na mo kumong vlogod. Tanan ka mo vlogger na mo tanan. So karon guys, kinaadre mi karon sa langit kinahagbong among Ikaw bus ba? sa pangpang. Mo man padukol ka.